Pilay minimum salary sa bae nga gusto nimo i-date. Dagko. Nganong ganahan magkagdag sweldo nga bae daw? Para sila mabuhay na ako. Pilay minimum salary sa babae nga gusto nimo i-date. Okay ra ko 80,000. Nganong 80,000 man? Para perminti litson. Pilay minimum salary sa babae nga gusto nimo i-date. 5,000. Babae may magkapase mo ha. Ay, uy. Unsa? Suraan yun ta. Unsay pangalan nato dol? Nas Mahilom. Ha? Nas Mahilom. Unsay pangalan sa imong kauban? Jerome Canillo. Jerome, pag-asaw no. Puntod ba tong Pilay minimum salary sa babae nga gusto nimo i-date. Karang fan bigatin. Bigatin? Ang bigatin mga 50,000 kada bulan. Oh, kana gina na. Ngano man ganahan man kakingana. Para igor ko tig ko katulog din. Tagad lang kan tulog. Tulog ra ka. Dapat mabaygi mo buhi si mo. Oh, okay, para ba? Para goods kayo. Siyempre no kaya atong standard is dako-dako be ano. Oh, standard high standard ka. Oh, mga high standard yun na dapat ang babaygi mo buhi. Oh, okay. Oh. Di mukha kag mga utan dili. Karang gusto ra ko kana litson tagadlaw. Gago! Litson tagadlaw. Buhi kayo. Buhay kayo. So, antay high blood. Manambok yung ka dul ba? Nambok niwang kayo. Dol ang say pangalan nato. Justin Sildo. Taga-asa man ka. Samburon na, diyan naman. Pilay minimum salary sa bae nga gusto nimo i-date. Juan, nasa mga 10,000. Nganong ganahan mo kakingana kadagko nga sweldo sa bae? Ay, marang ma-afford niya akong unsa ko kagwapo, ana. Agay. Wala ka. Kana pa lang nga court afford mo kagwapo. Afford na kayo, samot na ako, no? Dol ang say pangalan nimo. Kim. Taga-asa man ka. Barangay Magong. Pilay minimum salary sa babae nga gusto nimo i-date. 100K. 100K. Oh, Nga naman. siyempre para ako'y buhayon. Siyempre no kay di ka mo panpugsudan nga mga barato. Mukhaon man ko pero mas pindot itong lami-lami. Lami nga sudan. Lami po na manlibre. Sorry. Lami mo libre. Pilay minimum nga sudan nga imong gusto paliton. Katong kuan ba? Atong kabantay katong 20K. Ano ba? Unsa na? Katong kanana ba? Ay si Salt Papi. Oh, sul papi. Gan ko ingato mong kanon tagadlaw. Ay nga to. Mahal de pero ni. Oo. Mahal man ako siya. Dol sa pangalan nato dol. Clint Dol, Taga-asa man ka. nakabaroon. Pilay minimum salary sa babae nga gusto nimo i-date. Ano ako, mamili dyan kung kaning kuhan dyan, yung mga dagkong trabaho ba, mga abot na ako sweldo, 5,000. Seriously, what the fuck are you doing? Anong ganahan mo kakingana nga klase nga mga bae kanang dagkog igo ba? Yung nindot mo Dol, kay busog taminti ba? Babae may magkapase mo ha. Ay, uy, unsa? Suraan yun ta. Dol sa pangalan nato. Tong, Taga-asa man ka tong. taga CDO. Pilay minimum salary sa babae nga gusto nimo i-date. Okay ra ko 80,000. 80,000. Ganun 80,000 man. Para perminti litson. Letson. Siyempre ikaw gusto mo yun. Gusto ko buyon ko perminti. Alam usa man ang klase nga babae bing nga trabaho sa babae. Managers bangko. Ala, power kayo. Unsay buhaton nimo sa balay na pag ikaw buyon. Maglingkurar ako, mag-email. Kana kumbate. Dol unsay pangalan nimo dol? Kosikan. Rapi mahusay. Taga-asa man ka. Taga Samburon. Pilay minimum salary sa bae nga gusto nimo i-date. Kanang manager sa Molog sa Kaisano. Sa mall nga guys ano, pila may sweldo nila na? Dagko man nang sweldo gud. Dagko. O pila? Mga 400 ka pen. 400,000. Pero No. Ala, nganong ganahan magkagdag sweldo nga bae daw? para sila mabuhay na ako. Kantulog rabi ako sa balay. Ang tulog ra ka. Oh, Dili po ka bati og kaulan ano. dili po siguro. Oh, uyaban mo. Oh, Mag-date pa gyud. mag-date pa yun. Grabe no. Sila may gasto. Unsa may sudan nimo ana? Puro karne, di mo mahugutan.
Yan lang yun, no? Kay kita yung magpabuhi. Gani, sila gyud magasto gud. Wala di kay salig sa itsura na to day, oh. Yun. Gwapo ba ako? Ikaw. Gwapo pud ko, buwang. Sorry mo girls. No? Ito, shout out to. Kasi shout out eh. Shout out. Shout out ni Kuan, Daddy Carl, nas Capitol. At awas ako kuan. Sa akong mga barkada, mga bayot ako diya. Anga, anga. Anga, Mga chicks na ako, makain na siligan o kung family. Sa family Sildo. Shoutout tayo sa akong mga homies diya sa Linamon. Yo, check it out. Shoutout ko sa kuan yung mga sip-sip dia sa mga room. Gago! Shoutout ko sa akong mama o sa akong papa. Tanan na Igsoon, family nga tong. Shoutout diya. Kan, shout out ko sa akong mga barkada nasa likod. Nasa likod. Dahil. Yeah, shout out.